Mao na ni akong giingon yung nga swerte. Tan-aw nimo ang iyang anak kabaw. Ha? Asa si Papa ma? Gambot, di mong amahan. Ako gusto kong palungag, wag yun maglungag kay sige apo ka na yang sigbin. Manganak na kuno na. Naay na yang sigbin ay ubot lang. Sige apong anak. Unya ma, hay man sa ma. Asa pa siya dapitan ron di ay? To nagsigig apong sa yang sigbin. Isa na nakabulan diyan nagsigig ginambin. Kay swerte ko na kuan binuhi. Ha, naaram di ka pa. Sabi, istorya ni mama pa nga, di mo rin kamo tahol kuno suguon niya pa. Pagmalungag siya kanang kuan, bisig. Purti kay gutuma diri oh. Sige lang kaginambi diha. Dihar ko sing pangita nimo, naaram ni ka di dapita di ay. Unsa may tuyo nimo na bodong? Ang inyo kong samok-samukon. Ha? Kabalo mo? Kani akong gibuhat. Yaak nga nako akong sigbin. Kasi yung panganak ani, lain ang nakakuha sa swerte. Kabalo ka kung sa swerte ani niya? Wa tanaw nilihok no, anak ni siya. Wala. Oh? Oh? Ha? Unsa nagkasiya sigbin di ngano man ngano nakaingon mga swerte na? Nung pinangga man kay mo no samtaw nang sa yang sudanan, sa yang balay-balay diya nga pati nagabaya mo ni sigbin. Bitaw, imo lang ingnon nga ang balay-balay bati. Pero maunay magdag swerte na kus kinabuhi. Nga makapupot og kwartang bilyon-bilyon. Bilyon-bilyon ka? Unsa ka tinuod ka ng bilyon-bilyon na ka? Hantog gi karon gani o man tagi kaon gani? Kung tibo gi bugas gani o man tagi kapalit? Bitaw, moingon lang mo ana. Pero moabot ta nako ning swerte ha. Ayaw muna ko og pangayog bahin ha. Kay ini kung gibuhat, gipadamgo ko. Nga tinuod ang akong sigbin. Muhatag og dakong swerte. Matay na surtiha. Mutuor hikog na imong kwarta ginoon. Posible gi kinabuan gyud. Manganak na sigbina gyud nga. Mamot na swerte nimo. Panawa, nagimo. Nanganak na akong sigbin. Tanawa kung sa kaswerte ha. Tulo ka buok. Diara ang inahan. Ha? Diara ang inahan sa kong sigbin. Ang iyang anak, diara. Ha? Tanawa ang iyang anak. Ang ikaduhan niyang anak, tanawa. Diara. Muli akong ingon niyo. Yabang ginoon. Unsam taw na imong Unsam taw na imong sigbin. Mo ni sigbin mo nga. Layon man na. Una unsa naman taw, mo na resulta na ka pa. Kanila yung wala tay kanon lagi, mo na resulta gid lagi. Mo na resulta gyud. Ang pangalan sa layon sigbin. Unsa naman taw kay mo ni sigbin nimo? Sa naman taw na oy. Unya. Ang anak kabaw. Hala na unsa. Hala nya. Ang usa ka anak elepante. Unsa naman taw? Unya, asa may katuluan eh? Mauna ni akong giingon yung nga swerte. Tanaw nimo ang iyang anak kabaw. Ha? Ang usa elepante. Ang ikatulo nga ang swerte. Tanawa o nganong iyong kong swerte? Pariha na ginignawong niya. Pero nagdalag swerte. Oh? Ha? Ikatulo niyang anak gakwintas o gold. Ano may gitawag og bilyon? Bilyon na kung sakit. Kita ni mo no? Maria Sagnaw. Mo ni swerte niya. Ha? Kailangan ko si Bina. Di mo gintuman ako mga dipadamgo. Nga niabot yun ang swerte. Karon, di anad yun. Bilyon na kung salapi maabot. Gold, nagwintas o gold ang iyang bata. Ha? Payang pag-islagnaw mo? Kamu, back up lang mo ha? Ay lain mamugnaw, dili mo ilon sa inyong amahan. Back up lang mo kung sa'yo mga sulugoon ha?
Namatay bilyon. Na unsa naman kita taon tani, yabang kita ni Ginoon. Asa? Unsa may ma? Na kay kwarta na. Sus, Ginoo ko. Kaon sa dito basta nagut na ka. Naunsa naman tawag ka pa ay? Ingon ka ha, nabuang ko ha. Bantay lang niya abot sa bayar na ko ha. Abot sa bayar na ko kana akong ingon yung bilyon. Makupta na gani na ko na gumikan ining bilyon na kong sirti. Kami na ang duhang mag-uban-uban sa iyang mga anak. Yaan ka na. Bye! Shout out kay Linlin Brady. Shout out din kay Flores Alicia. Shout out din kay Cristita Rocas. Shout out din ni Kobe Canada. Yun, shout out sa inyo lahat. And magandang buhay. Thank you so much.